rin Malboro. Okay. Tang tarang tang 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 tarang tang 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 tarang. Yeah! Break! Ayaw din nakapulinya! Iyaw! Pahala na! Para! Kanding mo sungay! Pasaylo alam mo din siyo. Nga mo man kung kanding ka kay ang imong ilong bro mo sa kanding. Pasensya lang tao ni Dincio. Uli lang isa imong giingon nga Berniho apelido ni Timoy. Nga naambog puyo sa lungsod. Unsa ba? Sige mamog hisgot niya ng Berniho. Bitaw na itimoy. Sulti lamig, hain ang tawan ha. Kay sultihan ka lang niya mo, ano? Mayang hapon din, oy. Noy, may hapon, Noy. Oh! Dayon! Ina, tao mo? Tao tan Minoy, eh. Kininaw akong koyo, dinataw sa kurabaw na. Sa? Sus, tao tuod ko, Noy. Tao ko. Sa tanawin mo na ko, Sigbin. Kinsa may mga nga ninyo? Si Tiban ko, Noy. Gulyat sa ko, Noy. Kinsa? Kinsa tingnan ninyo? Gulyat. Tiban sa ko. Ha? Tiban! Ha? Tiban. Gulyat sa ko, Noy. Gulyat. Ah! Gulyat! Tiban! Hain mo mumupuyo. Kung ano'y namin magpuyo sila, Noy, Timoy. Tumoy? Timoy! Kinsa man tumoy? Gulit, kasi. Gulit. Kinay. Noy Poro. Berniho ba'y apelido ni mo? Kuniho? Ha? Wa ako'y kuniho din eh. Nung sana ni oy. Berniho ba, Noy? Berniho ba'y apelido ni mo? Berniho! Ah! Berniho. Oh! Berniho apelido ko. Nga, kining... Noy, igunsam din na ni mo si Don Andres Berniho. Ang akong asawa, patay na. Minisis ang apelido. Ako, Berniho. Ipurok, Berniho. Tabi, ani. Noy, ikaw si pangutana diha, oy. Ni Purok, gigotom ka? Ha? Gigotom ba ka? Dagong? Saan man yun, dagong? May mga ikaw ganyan. Are you hungry? Yes. I'm very hungry. Kadungog malagi ka sa in-English hungry, Noy Pro. If that is so, Noy Pro, we'll just come back because we are also very hungry. Oh. Asa mo? Aligri makayo mo paminaw? Uy, Ha? mayo kay aniya ka papa. Aron aprubahan nimo ang among sabot ni Ricky. Sabot? Unsa man yung sabot? Gusto ko nga magbanos-banos may pagduma sa imong negosyo sa Manila si Noy Ricky. Ikaduha na ko katuig dito. Siya na sad pagda dito. Approve.
Sugot kayo ko, dugay na kayo ko naghuna-huna niya na. Abi ko ninyo, Alvin, Ricky. Labi na gid ka, Ricky. Kaya baguang ka. Kinahanglang ikaw gidunta ang mangunay pa duma at iman dito sa negosyo na ko sa Manila. Uyon ko na na ba? Uyon ko na na. Sa ato ba? Ako na lang mong kuyog mo sa bukid pa. Kay gusto sa kumutanaw na atong bagong rest house nga imong gitukod. Kinsa mang bisita ha? Ada, anak ko na ni Mr. Maturan. Gikan ko na sa Manila. Matud para bang tatay? Asyuso pa ko na kay kang Ricky. Arang-arang pa mo kuno to si Ricky kay sana niya. Naunsa man ni si tatay, oy? Manong iya man pabisitahon ng mga hambugiro din sa ato? Bitaw. Mas hambugiro pa man ganing to si Ricky? Labi naghana. Maulagi. Hoy! Kini, asa mo? Bibi. Ako'y guyo na na. Sungayon niyo ng mga animbaka na. Kamu ba yung mga anak ni Noy Dencio? Ako si Alvin, ikso ni Ricky. Tara, uban ko ninyo og panugway. Tara, ato na ta. Ano madlog mo muna ko, di bitaw ko mangunsa ninyo. Tara. Tamday din hinidaghang gwapa. Abin ako sa amo rada, na Buyag, oy. Huwag yun mo kilainan si Ricky. Kasi may kalainan, God. Katos Kuya Ricky. Kalayo rato na ko, oy. Kato, di ka ba masulti babay? Talawan. Gisultihan lang ganin ninyo nga nanaday mo yung mga uyab. Tuwa, hingsirit sa Manila. Kung di na tumubalik tingali. Tanak lo mo mauli na ta. Kadyat na, Len. Dahil ko yung pangutana ni mo. Unsa man? Tinood bang nano mo yung mga trato? Tinuod bitaw. Kay mabakak tayo mi. Hasta sa Gaflor? Di ay, ha? Pero di ko matuo kung di ninyo isulti ang mga ngahan sa inyong uyab. Oh, maon di man ka mutuo. Matud di mo kay mga gwapa mi. Nya, nabago day mga gwapa nga wetrato. Tara na nang Lin, oy. Dili mo makadaman ang mga babayana. Duhay nung ulitaw nila. Gitagsaan na sila si Helen og Flor. Nya. Mga gwapo. Guwapo! Parehas at nagingan lag Ricky. Giingnan ta bitaw mo. Ay magpatugay. Ay pagmangita mo glain. Dagan ka man lagi! Hoy! Ay magdagan! Balik dire! Kontista! Ha? Balik! Nausa ka! O ano eh? Naglagot lang ko. Dato ko na siya! Ha? Anong leg dato? Hoy! Huwag yung may daganan na tawa na. Zero mo! 100%! Mayang tugod to! Oh, kamo! Balas! Ay ba pag nga nanoy timoy ha? Mahimo biya nga karon pila kadlaw. Paliton kong kalabira to ha na. Laki pang yan kad. Ay! Kamu na gulyat, no? Ang bata lang bubuntag. Dato ko to siya, God. Niya ka mo, huwag kami kangho. Huwag mo'y daganan, oy. Len! Ang dali ay! Oh, anong nga ka din siyo? Ni Pauli kong sayo mo day, kay importante kay ni. Paano man? Gisultihan ako ni Mr. Maturan nga kanambay ang atong puyan gubuna kay ana tukura ang ilang rest house. O pabalhinon ta dito sa laing bahay nga iya na kuntong gibayran. Nahalata na.
Sabuton ta mga bata, tana. Tana. Nasulban. Nasulban na. Sulban na. Sulban na. Usay na sulbad na. Usa. Gidamhat tingali ka sa sulbad. Nasulbad na. Usa sulbad na. Nasulbad na. Paano iti mo? Ang among problema ang duha ni Goliath, mahitungod nila ni Florog ni Hilin. Natingali doon ay mangulit taon nila. Nasulbad na. Hasta ang problema, mahitungod sa kanding nga, o paano mo ikita? Yun na, wa ko kasabot na. Wa ko makasabot niya na. Nganong napil man ang kanding? Sagdi na lang na igwa kang kasabot. Basta nga akong ikingon kanimo, nga kanang balding akong itipigan diha, ayaw ginagkilab ti ha. Importante kaya na. Kaya ikaw naman, mura kag batang may buot, pataka lang kag panghilabot. Balde na sab. Nangabuang ng mga tingali mong duha si Goliath. Nagtimoy, ayaw lamingan ligbuang ha. Basta gikan karon di namin magkuyog-kuyog si Goliath. Magiyahay na trabaho. Si Goliath may mangita as kanding, ug ako, mo'y mo bantay kang Floro kang Hilit. Ano na ta mamuyo, Nay? Uy, saka na mo rin. Nganong katugay mo rin? Mo ni bago na tong puyan. Saka na. Naunsa ka, God? Patay na tingali, oy. Hagbaya pa? Kadugay na na ito. Sagdi lang gud ni purok. Basin pa deg, do na to iliwat. Og sa imong una kung patay na to. Sagdi lang. Basta ang pangutana lang diya noy, nga may bawaan ako kung sa paglubong diya aw sa diyang gilubong na ang imong lulo o gain na itong mong kanding. Sige lang. Tamisan ni mo din eh. Sa? Si Tamis. Ako nga. Hindi bang saging? Tamis kayo. Saging? Sige. Patuan ko na eh. Oh. Hanggang hinday mga saging. Lin! Nasa anak ni Mr. Maturan, si Alvin ba? Kumusta mo, Ellen? Flor? Maayo man. Dali, lingkod. Oh, tama ng inyong nanay. Tuwa pa sa sapa, naligo. Nanang niyaman ka. Kaya nga nakog sa Sabado ka pa mo anhi. Kuyog ni tatay. Dili, oy. Isa kung sa adlaw, makaanhigi ko din nila. Binakay ako gigipiyalan ni Papa sa pagtrabaho sa mong rest house diha. Inyo ni boy? Dili, oy. Si Tiba ni. Amigo ni Namo. Kuan, amo ni siyang silingan. Hello, Teban. Abiro ba ni mo, Flor? Naitiban sa mo nga tindirog ka lang ginamos mga mahong. Nya, di ba na siya tindira gamahong? Buotan mo na siya. Katong tiban sa mo, buutan sab to. Pero pareha lang sila nga butikulon og naong. O butikulon kog naong. Pero nagsalig ka bang dato ka? Nagtuo ka ba nga kamo mga dato ay kamatayon? Wa pa ganibawi kung mamatay tan duha. Wala tuparo na nga tong duha ka kalapira. Mas gwapo pa na akong bagol-bagol kaysa imo ha. Dahil Flor, Len, adto na ko. Kadiyot na. Usapan na din ha. Sa imong pagtuo ni Tiban, madanay ka sila si Flor o si Hili niya ng mga tao nga misita nila? Apay siguro, Goliath. Ano pa may siguro? Nga, gwapo man. Dato pa. Napayaw to. Tinood na.
kita, di pobrihan na to. Mura tagilagang paut.